unshaken, standing strong in every season. Ang kinabuhi adunay laing-laing panahon. Adunay panahon sa katawa ug adunay panahon sa paghilak. Adunay panahon sa kadaugan ug adunay panahon sa pagsulay. Apan bisan unsa pa ang atong agian, ang pangutana mao kini: magpabilin ba kitang musalig sa Dios? Happy anniversary, love. Salamat sa Ginoo sa usa na usab ka tuig. Daddy, ako mo blow sa kandel? Hoy, hulatang inyong lula. Ha. Mag-ampo ta, amahan na mo. Salamat sa among pamilya. Ug bisan unsa pa ang among maagian, musalig gihapon kami kanimo. Amen. Hello? Oo, ako ni. Mrs. Ana, dili maayo ang resulta sa laboratorio sa inyong anak. Usahay, usa lamang katawag makapasubo sa tibuok kinabuhi. Kinahanglan ba si Chloe og dugang pagtambal? Lisod ang iyang kahimtang. Dok, okay ra ba ang akong anak? Buhaton na mo ang tanan, apan kinahanglan usab nato ang pagampo. Mama, mamaayo pa ba ako? Naghilak og nagakusik kang Chloe. Anak, kauban nato ang Ginoo. Kung naa ang Ginoo, nganong nagsakit man ko? Ana, dili kamo nag-inusara. Ang tibuok simbahan nagampo para ninyo. Ug ang Ginoo nagauban kaninyo. Sa dihang miabot ang kasakit, gikapitan nila ang ilang pagtuo. Wala gihapon ko nadawat sa trabaho. Okay ra, ang Ginoo adunay plano. Kapila na mo nagampo. Murag wala man gihapon motubag ang Ginoo. Ang akong pagtuo dili nakabase sa akong makita. Nakabase kini sa pagkamaayo sa Dios. Musalig gihapon ka? Tan-awa inyong kahimtang, nagsakit ang inyong anak, wala kay trabaho. Asa naman ang inyong Dios? Hunong nasa pagtuo. Ang pagtuo dili makita kung sayon ang kinabuhi. Makita kini kung nagpabilin kang musalig bisan lisod. Pastor, nganong murag sunod-sunod naman ang among pagsulay? Kay usahay, ang milagro dili dayon ang tubag. Usahay, ang milagro mao ang kusog nga makapadayon. Ginoo, kapoy nagayo ko. Apan karon dili nako mangutana og ngano. Mangutana na lang ko, unsay gusto nimong itudlo kanako? Love, wala man nagsaad ang Ginoo nga walay walog. Apan nagsaad siya nga ubananta niya. Mama, kung naa ang Ginoo dili ko mahadlok. Magampo ta. Amahan na mo, hatagi kami og kusog ug ayaw tuguti nga mawala ang among pagtuo. Amen. Usahay, ang pinakadakong milagro dili ang diha-diha nga pagkaayo, kundili ang kusog nga pagpadayon. Asa naman ang inyong Dios? Wala gihapon mausab ang inyong kahimtang. Tingali, wala pa na mahuman ang among pagsulay. Apan wala gyud may biyai sa Ginoo. Ang among pagtuo dili nakabase sa among sitwasyon, nakabase kini sa pagkamatinud-anon sa Dios. Dili pa ko hingpit maayo, apan kabalo ko nga gihigugma ko sa Ginoo ug igo na kana. Ang tinuod nga pagtuo makita kung nagpabilin ka bisan wala pa ang tubag. Mga igsuon, ang panahon mausab,
ang kahimtang mausab, apan ang Dios dili gayud mausab. Nagpabilin kong musalig, magpabilin kong mutuo, magpabilin kong muampo, magpabilin kong mag-alagad, magpabilin kong iya sa Ginoo. Bisan unsa pa ang among season, magpabilin kaming musalig. Bisan unsa pa ang among kasakit, magpabilin kaming matinud-anon. Kay ang among Dios maayo kagahapon, maayo karon, ug maayo hangtod sa kahangturan. We are unshaken.